Sumbag pa, sumbag pa. Sumbag. Ha? Sumbag pa. Sige na. Sumbag na. Ha? Di lang siguro ko, sir. Lang siguro ko, sir. Kay no. Yung anak na. Og kay gusto makamakaton kung unsaon pagkarate, well. Kinakailangan ka nga na ay mga underwear. Ha? Always man jud ko nagapante, sir. Ay, dili panty, ma'am. I mean, mga kuan ba? Mga like sports bra, mga cycling. Kay mao man ay ginagamit sa mga babae nga kusog mo nga rati. Ay, kata na day, sir. Naman ko, sir, oh. Ug kay naamang kaana, tanggalan na imong damit pang ibabaw. Para way sa gabay sa ako ang panglantaw. Kinahanglan pagiday na, sir, nga hukason ang jacket. Kinahanglan na, ma'am. Kay para bitaw inig sumbag nimo sa too. Sumbag sa wala. Sir, murag bali naman ni mo, ha, sir? Ha? Ano bali? Di man, good, sir. Ang imuhang tuo, nasa wala. Ang mong wala, nasa tuo. Wala tuo. Tuo wala. Bali good. Pero ay napagbuot kay kuman ang instructor nimo. Tapos, kana bitong inig patid nimo. Patuo. Patid. Kawala. Hayahay ba? Kana bitong feelings nimo nga matulog gini kagabi nga wa kay suot pang dire. Ano sa man na imuhang, sir? Be, sige na, tudluin ako, be. Alright, bisige. Sumbag. Kay tudluan ti ka kung unsaon pagsagang kung naay manukmag. Sige, sir, ha. Bantay, sir, ha. Kami sumbag na ko. Sige. Hinayaan na, oy. Napakay mas kusog ana nga sumbag. Ma'am, wala na. Oh, dapat, sir, dapat. Ihurot ng tanan mo kusog ikan sa babaw, abot sa ubos, abot sa tunga. Isumbag naghurot. Sige. Nagkatawa ka. Nagigilkan ka, kinaigo naman ako yung mga ilok na. Inaana po kung naakay kontra. Kumusugmag sa imo, ha? Giti kang ilok. Imbis mong kontra masako, kana, magkatawa na. Ano ka kayo? Mauna ka ni. Samang ka. Igo, malagi ka, siro. Malagi ka kasagang. Wa ko kabantay, mga litra manggug ka. Pero, bisige. Sumbag pa. Sumbag. Ha? Sumbag pa. Sige na. Sumbag na. Ha? Di lang siguro ko, sir. Lang siguro ko, sir. Kay no. Yung anak na. Gusto. Kuan man eh, karang bunal ba ni ma'am? Puras ba? In kaso kung murag malupig na yang amo, mo barog bang ko ni? Kay mo rescue? Sige naman, sumbag naman. Ay, di lang ko, sir. Puli na ko, sir. Kay no, dako-dako naman na. Basi maigo niya ta, anak. Sumbag na, bunitan na nako ni.